Hello everyone. Manguhat og galay sa kamuti. Nami karon sa kapaluwahan and then nangayo mi sa kong uyuan. Kanibalay ni sa kong uyuan, guys. So na sila daghang mga galay diri. Nangayo na mi kay para dalho na mo. Yan, guys. Guys, manguhat ta. Hello. Gwapa ka ilang galay. Nindot sa? Kanang Para sa ato ba? daghang kuan na to ah. Nindot kay pagkuan ba? Di ba daw ni mangunod? Ilang mamerlin daw ni. Mm, Kutsilyo amol. ginahan ko galay nga kanang puti ay dili pait. Itanom ni pa. Amula. And guys, gwapa ka ilang galay, guys, oh. So, plastic. Kita yung sambutan pa. Ayun na ikurang. Dapat dili kurang imong kamot ah. Nindot lagi na oh. Puti na. Udlot puti oh. Ang slola daghanon. Mga galay din eh. Gwapa ka ilang mga. Yan, guys, mo ni ang mga galay diri na naka sa ibabaw sa ilang tanom. So gwapa ka ilang galay, guys. Ang nakanindot manggod kay wala gikaon sa ulod ang mga dahon, dili pareha sa mua nga gipangkaon. Oh no. Ayan, labong kaayo oh. Ayan, punan pa rin mo mong kinuha, guys. Punanan pa ni. Ayan. Kawanan pa dito. Tapos, magbaklay pa meron, guys. Ulit ni sa mua. Kay hapon na. Lamit kami sa bukang sardinas ba? Mo ni mo nakuha, guys, oh. Ubay-ubay na. Punanan pa namo. Uh-oh. So, punan sa akong igsuon nga babay. Kay para mas daghan mig makuha. Yan, guys. So, yan, guys. Nakoy nakita diri sa ilom, oh. Na miracle fruit. Wow, kadako. Oh, say murag butong. Kadako What? sa ilang miracle fruit, guys. Mga gwapa. Oh my god. Mahal man ni siya kung ibaligya ni, di ba? So, mo na ang tanom sa kuntiyo. Miracle fruit.
Yan, balikan natin. Tanaw na to akong igsuon guys kung daghan ba siya nakuha. Medyo saba kaayo ang mga kuan. Then kana nga usa nga balay mo nay balay pud sa kung usa ka uyuan silbi igsuon nila ni mama. Ya kani pod igsuon pud ni mama. Kana din ha, wala nay tao din ha. Kay tuwa sa syudad nagtrabaho tapos sa inya mga anak nag-eskwela. Yan. Nalabong ka na da sa'yo. Napadari sa'yo eh. Yeah. Wow. Muna mo nakuha tanan. Guwapa kay mga galay sa kamuti or talbos ng kamuti guys. Karon akong gihuwat ang akong igsuon kaya nang hinaw pa siya. Arte kayo ba? Tagok daw kay ang kamot guys. So ang akong kamot okay ra dili kay siya tantong tagok. Dali na oy. So padulong nami sa baba ko. Padulong nami sa balay sa akong lola. Dalhang kutsilyo say ha? Ay ibilin. Yan. Padulong ako dito. Ubay-ubay good guys, oh. Fresh galay. So, mao ni dire ang dagway sa bukid sa Kapalawahan, Cebu. Char. Yan. Hindi kaayo. Tara na guys. Medyo bakilid din hi. Hinay-hinay lang ta. Kaya aron dili ta maumod. So mo nang balay sa kulula guys o kanang nakita diha. Kana siya kanang payag, daan na nga ilang payag sa una pa na. Di naguba na kay bagyo. So guys, ari lang matapos ang akong video. Goodbye guys. Please like, comment, and subscribe my channel, Milan's Vlog. Thank you.